Sa likod sa tunog, sa likod sa awit, adunay mga alagad nga nag-andam sa altar sa Diyos. Yeah, yeah, yeah. Mga music team, dili lang tugtog, kundili pag-ampo nga gihimok tunog. Drama, air bassist, gitara, keys. Kung walay espiritu, walay kinabuhi ang beats. Practice sa balay, ensayo sa simbahan. Bisan kapoy, padayon gihapon ng tawag. Dili para sa spotlight, dili para dungog, kundili para sa Diyos na angay daay yung good bro. Ensayo pang nota, kasing-kasing tarong. Kayang Diyos mo tanaw, dili sa forma, kundili sa sulod. Ang among kamot sa instrumento, ang among kalagi tunol sa trono. Mga music team, padayon lang ang iyong serbisyo, bililhon kaayo sa matanaw, itugtugtog ang Diyos kinapasitungan ninyo. Mga music team, salig lang, bisan dili makita permi, ang langit nagpaminaw sa inyong pagdaig nga tinog ug limpyo yun. Sound check, cables, mic ug amp, dagang lihok pero usara katuyo. Kung ang tingog mo lusot sa kasing-kasing, ang espiritu maoy naglihok sa tinuo. Dili kompetisyon, dili pa impress, kundili unity sa altar. Usa ka pero boss, kung tanang instrumento maghiusa ang presensya sa Diyos. Muluksong dayon sa simbahan tanan. Ginoo, limpyo among kasing-kasing, ay hatugoting nga among kamot mo tugtog. Kayang tinuod nga musika, nagasugod sa pag-ampo o pagpaupo. Mga music team, ayaw kalimti ang inyong buhat, halat sa langit. Bisan walay palakpak sa tao, ang Diyos malipay sa inyong pag-alagad. Mga music team, padayon lang sa pagdaig nga tinud ug matinud anon. Ang matag nota mahimong panalangin, kung ikaw Ginoo maoy sentro sa tanan. Para sa tanang music team.